Nakapamahaw po man na diya. Boleh ko gunit be. Pakikong. Ano yung tuyok? Ha? Ano ba hindi eh? Istedi ko diyo. Katirang koy ba? So pagta ari ma-play. Nag-play na tay. Na-play na. Sampai ke patay. Sampai bonito. 1 2 terus ay larga. Handos. Kog onat karet limang, kog onat. Sige. Iya iya. Ta. Bateri lu atta warad oi. Bateri lu. Ay kita tulog lah. Sunod ng balay ta plastic na di balay. Ang balay no. Atik sanggat mo ang kwasik. Kamang ko. Ag sanggat mo si. Dak. Dalan solo dak matag sikal lah. Dongan sikal, dongan manonan. Mang, ka plaster kayo. Bago ki gonduri yo siya ada kuga. Kada dia. Benar si Ceda. Bang Ren sa Bang Ren. Padahal cellphone. Wato. Dos, uno. Ayo langga. Pak Suniu.
Pansol. Naipit, naipit. Satong bara na to. Tuarang bara, tuarang bara. Bara. Di ka pangusog kay lisod man na diha. Ano kikae? Baking tato wala. Ono. Dos. Isa rin lang tayo tutay. Oh, ako rin ha. Abinawa. Uno. Dos. Ay. Tres. Baking. Baking handos. Nagsanggat ka tuon. Nay nagsanggat. Gamay lang yun, gamay. Baking gamay, patulo. Dos. Uno. Zero. Okay. Andos. Mono ba? Andos tayo si, andos ta. Andos na, andos. Pana. Oh. Sige. Uno. Dos. Wala tres. Ay. Tres. Larga. Ulandos. Sige. Sangit dito? Away ta pa pansol kayo lutag kana rin. Kuya. Ano kikae? Pakawas yung kahit eh. Ano kikae? Please shout out. Yeah. Yeah, kaikad. Kaikad. Kabalo naman dahil ka maglinumad. Sige, plaster. Hoy, kaikad, pastor. Ano nagmaroma? Sige, plaster. Uno. Yehe, yehe. Sige, plaster. Ini go baking. Pasig sanggat sin. Kok dad. Diretso kayo riyo. Oh iya, diretso ko ato bang. Pasidakit. Ana ba? Pero tinapon siya suksukan eh. Kawayan. Natubo ko ya. Entah. Tidak. Labi ko po pisal pero Isa katikang na lang. daro ko sa nagpartuhan exam. 1, 2, 3. Isa. Bi haba mo diha. Bi haba diha be. Uno. Ay. Tawa.
Klaro dancing eh. Dos ay. Yes, up. Ay mo sige katawa kay di mo kadaog. Bantay, yes. Awa pa sinias noong goy. Sekarang ampoy. Why ono na lang, why? Why na lang? Ikaw ang laki. Kaya rin sigo na. Gonat na na siya. Yo do ko pano. Nangon ni pano. Nangon ni gonat dati pano kono gonat iya ipano. Sikal dayon ah. Let's go. Iya. Onat do yan kog ipano. Awa pa sinias no mani ang goy ko. Kono basta takuayan si diretso. Eh. Bakit manuwain dia isu kapit kiloy. Awanek sinilas. Uno, dos, ay, tres. Sige, palakoy ko. Hoy, basta ko atras ko balong kais dosin sikay. Tangit ya? Tangit. Dara man ako. Dara main bawo ka na. Bawo ko lang na, mabawo pa na. Ay no sampai ka kaya. Ay no sampai ka. Para ko. Ya ko to. Wapat ka. Lugar para sa. Dia lang magis na tayo. Tupangan sa kapamurag bawo. Dali, dai. Diri tes bapak udah, dali. Ayo pakuan itu kay mabanggaan ta da, dali diri lang tes babaw. Yehe.
Gamay na ang untang pag-antos. Bugat kayo ang mga kahoy ba? Jay! Iwe, kulaki mo na ah. Kulaki mo na eh. Ay, panima ka mag-lesson. Na, buti na ang sin. Ang tabagian na lang tanaw. Iko. Nakakikuha daan ang sin. Lagi, oy. Di sa gabay ka pag... Opo sila magtanaw. Nga na ay mga... Say, na kayo. Video. Video ka, wala. Gapoy. Wala nga nalugay. Bagay, isa na gano. Ikaw. Nabangga po sa matrika ko. Wala nang sin, di na magporma. Nagsipok. Palitan na lang nagkuan. Palitan na og sin. Kauman, oy. Balikan ng aso. Anan. Kon kuha na lang yung gana sa wala nondok sin. Ko no, ka mapatangkat ka muna eh. So, kuno na sa nanggap po. Bakit eh? Balikan na lang. Buat pasal kapal. Dua menit kapal tu dia pasal babaw ke situ. Unsa man? At tapos kasadaan ba duham tadi mo. Giputol man daw. Ambot lang nila oy giputol lang sa katong hilongga diha. Balik na pud sa agi. Ano man? Una lang na kahapon. Ay oo. Ngalis na mga balas na mga bilang babaw. Mm. Babaw pa na nagkuhan kanina. Sinhit. Siyara day anawon mas maradi siyara ipo. Asik yun. Hmm. Tak. Mairog na maggamay. At bagyo. Subida manggod. Sama ni eh. Dungan. Irog lang dito man. Pinakagi ang sakyanan ni Pinida. Sa mga balayang traffic man eh. Tapos isa nama sa bumbong po na gunit. Ay, sana.
cellphone ito. Wala na kay kuan? Wala na signal? May pare ka ano? Kaya video. Si, isugo mo ng GR na. Yata mama. Pul. Para man mahuman. Ako yung video ba? Kaya kumaron. Tuwa mo. Punta ka oh. Oy, inom sa abog, Diyos! Diyos! Diyan ka, dapan diyo, no? Magkaihi mo dihe yan sa. Lima anaan, inigsaka na. Tara tayo ito sa pasok tayo. Ay, igar. Boboti mo lang, kambalin. Hey, pag. Hindi, cellphone daya. Awanok tuod. Hindi, cellphone daya. So, Bagi. Tagi pa. macam inumak maruma. Kuya dong, ya kasih video oma. Itu si Ati ya ka. Ya ka Ati. Boy ki mapipit. Ano na amin? Ya, kung ano na.
Pangat kin, pangat kanu. Bang nangawa pa siya. Kamagsuko ka bisay awan ka kayo. Aksid ya si kani. Uli man da chika. Entah balik mama. Ano sa bakaw ra? Diba maamis dah? Maamis. Kani magabi am no sa kay ano Diyos dah. Uy ate. Aray ko magilan. Ay ko mo agad na ba? Inom ka? Aduh apa? Inom kag Diyos? Paman apa? Man. Tadi ay pan. Diyos soup, bali berme pani utus eh. Pakutungan tebar ke situ. Nah, kau kebasuan supaya dia kaya. Gue yang kupas anti tegur. Ada suruh saya. Ayaw nga di. Kahit tama na din. Simpan na ba? Nasta naman na. Sige, plastar! Uno! Dos! Ay! Lakaw! Kalau kayak kita naik ke, Hindi ganin. Entah bersaya aku. Pas kamu tidak kuat, bulan. Ay. Kuya Tato. Aku dah peluk. Kasi aku. Apil ang tila video. Gi-apil ako diri ay. Ay!
Koy. Mana? Mat ang kipakon iya istambay karo tudo trabaho ko ka. Mana tagwa ko din sir kat bis. Ngatik TikTok ka. Tahu cellphone dah. Ko si di makawig sa umpak pak bisa yo. Kuan ang post na no. Kita na makakarong sudah sabi man. Ay! Kita nakarong su. I love you. Hello, baby. I miss you. Oh, no. Hapit na. Kapit na mabuwag inom lang. Lusot na tanang ulo. Hello, baby. I miss you. Hello, baby. Imo na kwarto rod maanan sa ibatik ka sila dai. Away pa diyan ito padlaw away pa dakay. Ito padlaw duro sa dapat kada. Kanang sen na. Kuan na dire. Kay dai. Hello. Uya kari rampit. Hey! Okay, pasang. Korba. Uno. Ay! Tres! Iya lang gud ang bakba. May suda ana. Diri ang atubang diri. Atras kau kay, poing kuno kay. Ay! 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 Oh, para tuyok may tuyok. Hallelujah. Hello, baby. Abi Maria. Sige. Uno. Bitaw kay mi. Dos. Ay! Ay! Okay, takaw. Ang balay. Pagkaan ka. Ayaya kay mo na chort. Kita mo do. Balaya ka. Ko na dati naglit. Hello, baby. Awa pa rin. Hindi naman unta ka ayod dako. Ito naman ang kinala no. Ay kayo kahoy. Kahoy may bugat. Bugat na ko na mga kahoyan ay. Ligon kay Mao mo gani. Nemo. Oh, surakit ayo di. Pausod mo ayudik ko. Uno. Amo kay mo ko mo iya ko may tando. Dos. Ay! Tres! Tres! Mangko ka tudyo na no ka. Si Kuya naluyo. Ay sa kapal na kayo. Kami lang tano kay Kuya na. Santos. Anak sa Ginoo. Kaya na magbahal. Bye, basta anak sa Ginoo. Bawal mag-video. Kusgan man na kay gamay nga tao. Yaga-yagaon mis doong. Ano na kita kan sin hoy. Dong. Hey. Sabay ra kita. Kami na lang.
Awan niya post up dong, palihog. Ang itlog anak ni Kuan na. Mau ko sa manguan iya. Kamay na! Kamay na yun! Dako pa! Forma! Pindah na lagi, patag-patag na. Dangaw daw. Kaya nga kadangaw. Pangusog yun mo maayo kay 500 ni kadangaw maabot na ta. Oh. Bohos. Wala na last arusar ni. Wala na dito. Hindi taman kalau tini ya. Saya kulung do. Oh. Do avocado kikuya ramaa.
Kare dah. Hmm. Sana basin kan. Wala dila. Kesna mas kita to. Wala. Sabar andun andinik dila. Yarda na gamay. Kada kwanta batu seka. Sama kalalo rando sa, sama kalalo yung clear. Sama kalalo yung rando doon. Isa ka dyan. Oh, kumano sini. Ay. Ayan, nagbato. Yori, kirapa. Halo, it's Sherry. Gayati vlog. Lakigang ito. Yan to.